Giandam na sa Philippine National Police PNP ang mga kasong ipasaka batok sa 7 ka mga dinakpan nga nabigit sa pagda dinhi sa Sugbo sa mga menor de edad nga mga lumad gikan sa Davao del Norte. Gibarugan sa mga otoridad nga rescue operation ang gihimo sanglit at doon na may mga ginikanan nga bidangob sa DSWD tungod kay wa na makauli ang ilang mga anak. Nasairan nga duha ka tuig na nga ani dinhi sa Sugbo ang maong mga bata. Ania ang report. Ingon ni ang sitwasyon atol sa operasyon sa DSWD, WCPC, LGU o kapulisan sa retreat house sulod sa University of San Carlos, Talamban Campus. Kinihuman minangob sa mga otoridad ang unom ka mga ginikanan, kauban ang mga tribal leaders gikan sa Talaingo, Davao del Norte. Duha ka tuig na kuno nga wa nila makauban ang ilang mga anak nga sa ilang nasairan sa Davao ra, dada apan ani anadiay sa Sugbo. Giklaro sa Pangulo sa PRO7, base sa gipangayong assistance na pahigayon ang rescue operation. 19 ka mga minor de edad nga sakop sa indigenous community ang nadala sa interagency operation. Samtang 7 ka mahamtong gidakop ug anaa sa kustodiya sa AKG-PNP. Gikidagda silang pasakaan og kasong kidnapping and serious illegal detention, violation sa Anti-Human Trafficking and Person Act of 2003. Their children were taken by the members of the salubungan tanong gikan hukod without their knowledge and consent. Samtang gusto sa mga ginikanan nga makapauli na ang ilang mga anak ug makauban sang litdugay na silang nawagtang. Temporaryong gipahiluna ang mga batang lumad sa pag-alima sa DSWD kauban ang ilang mga ginikanan. Kami patabangin na ang problema sa ginikanan. Kaya naman niya mga anak kaluluya. Ang gusto na mga magaraman na mga. Sa tanan nga nakadiri ka naman, grabe ang ilang kanipay ng maglalos. Dili sila ka sulting kung sa ilang ipagulting nalipay sila tungkol kay makita na ilang anak. Nasairan nga nakaabot ang mga bata sa Sugbo sa wala pa ang pandemic apan wa na makapauli dihang naabtan sa lockdown. Matud nila nga wa sila pugsa sa pag-uban dinhi sa Sugbo ug adunay pagtugot kuno sa ilang mga ginikanan. Samtang gitan-aw sa mga otoridad ang posibilidad nga adunay laing mga personalidad nga maapil sa pagpasaka og kaso nunod sa ilang kalamigitan sa pagdala sa mga bata. The children have been separated from their parents since 2018. They are victims of indoctrination and recruitment by the communist terrorist group. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.